Asam tong uyab baninar mo paabot dere. Wala pa siya napahamak no. Asa raman to si Mario ug si Kaloy nga. Udto naman. Ingon sila alas 9 na nas tambayan. Rene. Oh, unsa man? As Mario. Asa si Mario? Gilumutan ako pinaabot dire. Nya magtanong ka pa sa akin kung saan siya. Aw patawad bay Rene, alam mo na biya nga namasol po gahapon para natay mabaon karon. Aw, mao ba? Asa mo daron si Mario? O kanina nangutana ka nako asa si Mario nya. Ngayon, ikan sinangutana nako. Pagkamali gid nimo. Ako na hinoy namali ani Kaloy. Uy, pagka mag-away na hinuntaan ni bay. Ang mas mabuti no atong si Mario. Antoon. Nya saan man sa ditin siya puntahan? Sa ilang balay alangan masagsaan. O tara. Na. Yo. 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 Ayo. Ayo. Nasaan si Mario? Wala dito. Bakit? Anong toyo nyo? May puntahan kasi kami. Ato sa Saan? Mulubulo. Saan yung mulo-bulo? Basta. Nasaan si Mario? Wala dito. Hindi na namin kilala yan. Sabi niya, kapatid nimo. Hindi naman. Wala kami kapatid na Mario. Na. Di niyo po siya kilala. Hindi. Ah, sige. Sige, umalis na kayo dito. Ah, sige. Sige. Pangit nyo. Kasi ang pangit mo. Pangit ka din. Mga amo-amo itong mga isuon ni Mario dito eh. Gupa ko sa kilang Mario. Nga, may papangitao na to si Mario. Pero asa pud lagi, di na ita kaliguan ng mulubulo. Ingon siya, muadtong daw ko sa tangki. Sige sa prank ra po na nimo. Dili ay. I'm truth lang gid ni lagi. Bantay na I'm trot na. Sige, amlay na. Naaw to. Ah, sige, susuwayan. Totoo gid na gid si Mario sa tangki. Di ba? Sabi ko na sa iyo. Patay na. Sakpan ni ko nila kung uyab mo bayo. Mario. Nandito ra man day ka uy. Ang sabot mga ligo tag mulubulo. Nakalimutan mo na ba? Ay di ay bay no. Patay. Paumanin kay mga bay. Pamanhin. Nganam day? Asam day ka? Ipanure mo kung uyab mga bay. Yup. Bila. Naaka kay uyab na pagkapangit na imong naw. Batignaw? Bila. Kamong do batignaw kay may uyab. Gapa ka na mo uyab. Mogid gwapa ka na. Dili na sa paghinambog bay. Guwapa sad bay. Mura mga ni artista. Artista? Bila, komedya ka diha uy. Sige na be, ato nang pabuton rin eh. Oh, sige Kaloy. Ako nung pabuton, gapa pa gito. Guwapa lagi mga bay. Nawar mga suya mo. Hayag din mo be. Dito ba? Ipadung na. Asman. Oo, ginoon, gwapa ginoon. Ay, babe. Sorry na, kaya nagbuag ko manggugbo. Okay ra bebe? Naman tala. Tara, ato ka pa. Bila. Maulay mo uyab Mario. Ingon ka, gwapa, bayot mo na gina. Alag bayot gusto na uyab. Yo. Yo. Suman! Nasaan si Mario? Wala dito. Asa di? Yo. Suman! Anong Nasaan si toyo? Mario? Wala dito. Bakit? Anong toyo nyo? Yo. Ayo. Nasaan si Mario? Sinong Mario? Kapatid mo. Di ko yung kapatid eh. Ana siya, igsuon mo. Anong toyo nyo eh? Basta, May pupuntahan kami ni si Mario. oh, may puntahan ka. Ay, Madahin ang tagato. May pupuntahan kami si Mario.
What's up, mga bay? Shout out dai mi ni Phoebe Kate Waris, ni shout out ni Joanna Marie Castin, shout out ni Joram Ropiros, shout out ni Judy Oreo Pabiliar from Tuburan, Cebu. Yeah, shout out ni Hanilin Ligaray, shout out ni Hazel Rose Catanyas, shout out ni Jeremy Plaza from Tuburan, Cebu. Shout out ni Juliet May Limpag. Shout out ni Rizin Ray Alcones. Og shout out ni Elmira Flores. Daghang kay salamat sa support niya. Sa katong wala pa naka-subscribe o naka-follow sa Buntod Tabay, palog subscribe niya, follow na mo. Para mawang kalay. Buntod Tabay!